Ka, mas. Ayo! Good morning! Bang, mapamuyo sa inyo diya, tanan. Today is a very busy day. 3 things nga dapat niyo mahibalan. Humana og kaon, mo na yung pinakauna. Wala na ako na video. Ikaduha, kalibangon kay ko. At the same time, gusto ko maligo. Pero ako kabaho, ug nabay malibang nga maligo. Ikatulo, mag-ilis. Mana ko gilis at nalangay na kong maayo, alas 8:40 na. The day starts right now. So what's up guys? Karon sa inlas, masunod ang ginsisisi. Yo! Boom! Sumama to, ready namin. Ana Sir Jack diha, may gani kay okay ra kayo nga musugot siya nga mag-vlog-vlog ko kay wala siya problema na yan yung vlog-vlog. So, gani, prepare na kayo ko. Kan medyo nakuhanan ko kaya kumadtuan among lugar sa Kasuon. Mutuyok na ipadulong sa Inambatan, Babag dito, wanto may pero pakuha na tanan. Ako bahala. Woo! Sige. Manidrotas panahon. Okay? Tara. Hey, alaw namin dyan na kuhan ka nang mapay pagkabot na mo. Gikan dito sa kuhan. Na si Albert Yapon Direwa ni Sod kay ambot sa tirada na niya. Alaw namin dyan na, musulod kong kadali dito. Ubalik na po na yan, kay break mo na ako pagka alas 3 hangtod alas 4. Akong mga na-video dito, wala kay kuhan kay busy kay akong kuhan. Boring among kuhan kay sige ramig motor-motor niya. Pagkabot dito, mustorya kadali niya. Ini gumag-istorya kay mulakaw. Paglakaw, balin sa pikas niya. Ini kabot dito sa pikas, mustorya na po. Ug balik-balik na nga storya, balin na po sa pikas. Ayun nga, alas 4 mong break. Oh, yes ma'am. 30 minutes na manggod. Dili, manggod akong 30 minutes kay 10:30 man to 11. Alas 9 man ka. Hala, uday no? Since schedule ka, nakalaman ka, ito sa Belen. 9 ka pa yun ba Sige, kuha na lang day ko. Niya, unsa man ko? 30 minutes na niya. Sa alas 3. Alas 3 midyan, to alas 4. O, 3:30 to 4. Sige, okay ra. Basta alas 4, gikumudunggo. Unsa? 3:30 pa mag-break. Tapos 30 minutes lang. 30. 30 na ha? Alas 9 ka na nag-injure. I will back in a few minutes. Mga isa ra siguro ka Ano to? kini. Boom! Kuhan! Boom! Woo! Yeah! Ito nila. Kuhan! Kanang gabi na, mapay pag-out na ko. Wala ko mastorya kaya ang mga kauban ako na rin nakatang. Wala pa. Gusto sila ma-featured sa akong video kay inigsikat na ako pohon. Kini sila. Himula ko na yung kuhan. Mga alipures. Wow! Aning isa. Welcome to Mabiyag! Nagpapogi ako. Mara to! Susunod na pod. Muna sila inyong makita. Permente. Nag-duty ko. Taga-adlaw. Ato na na! Bye-bye! Tay, sakay kong Kuya Arman. Ha? Bye-bye guys!
So mga to, naitabo, dugay ako ka mata. Wa ko kay edit sad gabi kay kuan nagdali-dali ko edit ron kay para ma-post din nato ni kay dapat dili malaktawan kay nag-grind basta maalag madugay basta na. So mga ni mag-start na po ko ron sa tomorrow's vlog kay kaning karon kini mismo karon man ninyo nakita adlaw ugma magsugod na. Daghang salamat sa pagtanaw. Unta subaybay mamamermente sa episode sa akong kinabuhi. Ako anong kinabuhi. This is my vlog and this is what it looks like. Tagara na tong twist ang mga butang-butang sa palibot. Kaya para goods kayo permente. Salamat kayo sa pagtanaw. Timasun sa ako nag-edit kay alas 7 na. Hapit na alas 8. Hapit ako malit. Wap ako ligo. Pero man akong kaon. Daghang salamat. Let's go.